3, go. May hapon sa tanan. Ako si Dioscoro Mata Senyor. Halin sa simbahan sa Jesus ang nagasidlak sa tibuok kalangitan, Pataw, Bantayan, Cebu. Ang akong posisyon sa simbahan, presidente, fundador. Pasalamat ako na bugna kining maong doktrina, maong guide sa pagtuo ngadto sa Dios, mga seremonyas sa iglesia, mga iniusang pagtudlo ug giya sa Biblia o doktrina. Napubahan kini sa General Assembly last Mayo 5, 2017 during convention at Santo Tomas, Davao del Norte. Hinaot unta nga kini maoy gabayan o magkapalig-on sa nagsunod sa pagtulunan ni Ginoong Hesukristo. Nga nagpasalamat sa mga matikon, mga kaigsuonan sa pagtuo nga ila kining gitagaan og dakong paghago aron mabugna kining pagtulunan sa Dios nga mao ang kamatuoran. Daghang salamat ug maayong hapon sa tanan.